Maayong adlaw mga higala o salamat para sa pagpadayon usab sa atong mga pagtuon diya sa mga buhat o diya kita karon sa kapitulo 9 bersikulo 32 hangtod sa kapitulo 10 bersikulo 23. O ang atong pagkaisgutan may tungod sa pagpamuhat sa Dios kung unsang iyang buhaton para nga ang kaluwasan makaabot ngadto sa mga hintil. O gani ang iyang plano. Si Pedro mo iyang gamiton para sa pag-adto sa usa ka hintil nga mao si Cornelio. Apan sa dili pa kita magisgot ni ini nga nahitabo sama sa atong naandan, balikon nato ang mga nangahitabo sa miagi natong pagtuon aron maayo nga pagkahanay ang atong tema nga gaisgutan karon. Mga igsuon na katuon na kita, may tungod kang Parasiyo Saulo nga gitumbas siya ni Hesus sa dalan paingon sa Damasco. Para unta sa paglakad, pagdakop sa mga tumutuo dito sa Damasco. Apan diya sa dalan nga tulid, kalit lang siya gitumba ni Hesus. Og nagpakita si Hesus kaniya og nakisulti. Og nakasabot pag-ayo si Saulo nga Ginoo gayud si Hesus. Ang Hesus nga gaiwaliha sa daghan nga mga magtutuo ug sa mga apostoles. Si Hesus nga bisan pa man kun unsa ang ilang naagian wala nila isalikway ug karon nakasabot pag-ayo si Saulo nga Ginoo gyud si Hesus nga ilang ginasunod. Busa mituo si Saulo kang Hesus ug naluwas ug nagpabautismo timaan sa iyang pagtuo. Ug dayon nagsugod si Saulo sa pagwali mahitungod kang Hesus didto sa Damasco. Nausab na karon ang ambisyon ni Saulo. Ang iyang ambisyon sa una ang pagbungkag sa iglesia ni Hesus, ang nagsunod kang Hesus apan karon nabago ang iyang kinabuhi, nabalhin ang iyang ambisyon o gusto gani niya nga iwaliha si Hesus tungod kay naluwas siya pinaagi kaniya. Ug uban pa mga igsuon na katuon usab kita nga pagkaluwas sa usa ka tawo mahimo na siya nga bag-o nga binuhat sama kang Saulo at tubangan sa Dios. Mahimo ka nga bag-o nga binuhat at tubangan sa Dios ug nakahupay kini sa kasing-kasing ni Saulo kay kung atong mahinumduman bisan pa kung daghan ang mga paghago ni Saulo para kang Hesus apan wala man niya kalimti nga sa una niya nga panahon, sa una niya nga pagkinabuhi ginalutos niya ang iglesia, ang uban gipatay, ang uban gibilanggo niya, mo'y iyang gibuhat sa mga magtutuo. Apan nasabot ni Saulo nga ang mga nakatuo ngadto kang Hesus mahimo na nga bag-o nga binuhat. Busa nahupay ang iyang kasing-kasing kay dako man ang iyang pagbasol sa iyang pagluto sa iglesia. Ug mga igsuon nagtestigo si Saulo nga ang iyang gibuhat mao ang pagkalimot sa mga butang nga nangagi ug ang pagpadayon paingon sa unahan. Gihimo niya nga ang tanan basura lang. Ang tanan nga iyang naabot sa una ang iyang kahimtang, giisip niya nga basura o gisalikway para nga maangkon niya si Kristo o kinahanglan mo padayon siya sa unahan. Ang tanan niya nga mga sala nga gihinulsulan niya pag-ayo, gilimtan niya og nagpadayon nga badasigon paingon sa dag-anan. Nga gasunura kang Hesus o gaalagara kaniya hangtod sa adlaw nga gipauli sa Dios sa langit. Giabot ang panahon, diya sa katapusan sa iyang kinabuhi, giputlan gani sa iyang ulo, dito sa Roma tungod lang sa iyang pagsaksi kang Hesus. Ug nahibawan pud nato sa miaging episode, nga tungod sa pagwali ni Saulo may tungod kang Hesus, naay mga Hudiyo nga nagsabot sa pagpatay kaniya sa Damasco. Siguro nakabalita sila nga si Saulo nga mabangis nga tawo nga gapanghanting sa mga magtutuo karon nabalitaan nila nga lahi na ang iyang gabuhaton. Nakig-uban na sa mga magtutuo sa nagsunod kang Hesus. Ug gani nagwali na may tungod kang Hesus busa naay nagplano sa pagpatay kaniya. Busa gipalayas siya sa iyang mga tinun-an sa panahon sa gabii. Pinaagi sa pagtuntun kaniya sulod sa bukag paingon sa gawas sa paril. Ug mibalik si Saulo sa Jerusalem ug nagpadayon didto sa pagwali mahitungod kang Hesus. Hangtod
Nga pag-abot niya sa Jerusalem, naagi hapoy gusto nga mupatay kaniya didto. Busa, gihatod si Saulo sa mga kaigsuonan ngadto sa Cesarea. Kung atong makita diya sa mapa kilid kini sa dagat, ug gikan sa Cesarea gipagikan nila siya padulong sa Tarsus. Busa si Saulo tuwa sa Tarsus nga mao ang iyang kaugalingong syudad. Nakabalik siya dito ug mga igsuon sa unahan natong pagtuon. Sunod nga mga kapitulo masayran nato kung unsa ang sunod nga buhaton ni Saulo gikan niini nga panahona. Ug karon atong sayron kung unsa ang nahitabo sa uban nga mga magtotoo. Sa uban nga mga apostoli sama kang Pedro kay pipila ka mga tima o mga simana nga wala nato kay siguti ang mahitungod kang Pedro. Ug karon ipadayon nato ang uban niya nga ginabuhat. Mubasa kita diya sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 32 hangtod sa 35. Bersikulo 32. Unya sa dihang milibot si Pedro sa tanang dapit. Sa tanang dapit nga ilang napagwalihan o sa mga dapit nga ilang naagian. Miadto usab siya sa mga balaan nga nagpuyo sa Lida. Dito nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlan og Inias nga naghigda sa iyang higdaanan sulod na sa 8 ka tuig. Kay siya paralitiko man. Ug si Pedro miingon kaniya, Inias, giayon na ikaw karon ni Hesukristo. Bangon ug hipusa ang imong gihigdaan. Ug mibangon dayon siya. Ug nakakita kaniya ang tanang nagpuyo sa Lida ug sa Saron. Ug sila nangakabig ngadto sa Ginoo. Maoy sumpay nga hisgot mahitungod sa kang Pedro. Nga dito sa Lida, sa uban pa man nga mga dapit, naglibot siya para sa pagsusi sa mga balaan. Ug dito aduna siya gikahibalag nga usa ka paralitiko. Sa ato pagikan ni ini nga bersikulo, giayon ni Pedro si Inias nga usa ka paralitiko sulod na sa 8 ka tuig dili siya makatindog. Ug dako kaayo kini nga milagro nga gibuhat ni Pedro. Ug tungod ni ini, daghan ang mituo kang Hesus nga taga Lida ug taga Saron tungod sa ilang nakita ug nasaksihan nga ang tawo nga 8 na katuig nga dili makatindog na ayo pinaagi sa kang Pedro, pinaagi sa gahom ni Hesus. Ug ang pagkaayo ni Inias diretso ug kumplito. Kay mibangon dayon siya ug gihipos niya ang iyang higdaanan. Kung atong makita mga igsuon gapadayon ang mga gamhanang mga milagro, kung atong hunahunaon gakahitabo pa dinhi nga mga panahona. Tungod kay bata pang iglesia, bag-o pa. Upadayon kita sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 36 hangtod sa 43. Nun sa pagid ang uban nga nangahitabo pinaagi sa kinabuhi ni Pedro. Dito sa Jupa, may usa ka babaeng tinun-an nga ginganlan og Tabita, nga kun hubaron, Dorcas o Lagsaw, maoy pagsabot sa iyang ngalan kay kini nga babae, sobra ka matinabangon, ug bisan gani ang pagtahi sa mga sinina para sa mga igsuon niya nga babae gabuhaton niya, maoy kahimtang ani nga Tabita nga taga Jupa. Siya daghan og mga maayong buhat ug mga pagtabang nga iyang gihimo. Niadtong mga adlaw, siya nasakit ug namatay. Ug human nila kahugasi ang iyang lawas, ila kining gihaya sa usa ka lawak sa itaas. Tungod kay ang Lida, duol ra man sa Jupa ang mga tinun-an nga nakadungog nga si Pedro atua didto. Mipaadto sila og 2 ka tawo sa paghangyo kaniya dito lugar kang Pedro. Ayaw intahon paglangay sa pag-adto kanamo matud pa aning sinugo. Busa si Pedro mitindog ug miuban kanila ug sa iyang pag-abot gidala siya nila ngadto sa lawak sa itaas ug nag-alirong kaniya ang tanang mga biyuda ug nanghilak ug nagpakita kaniya sa mga kamisula ug mga bisti nga binuhat ni Dorcas samtang uban pa siya kanila. Mao'y ilang gipakita ngadto kang Pedro o ilang gipanagsulti kung unsa ang kahimtang ni Tabita sa una nga buhi pa siya uban sa mga kamisula nga ilang gipakita ngadto kang Pedro. Ato makita din ni mga igsuon
si Tabita patay. Di ba? Kung atong nasayran nga si Pedro, makauli mga masakiton. Apan unsa kaha ang buhaton sa Dios pinaagi kang Pedro niini nga Tabita nga namatay na. Diya sa bersikulo 40. Apan silang tanan gipagula ni Pedro ug siya miluhod ug nagampo. Unya sa pagatubang niya sa lawas miingon siya, Tabita, bangon. O gibukan ni Dorcas ang iyang mga mata ug sa pagkakita niya kang Pedro, siya milingkod. Sa ato pa nabuhi, nabanhaw, kining patay nga mao si Tabita. Gitunol ni Pedro ang iyang kamot ngadto kaniya ug gipatindog niya siya. Unya iyang gitawag ang mga balaan ug ang mga byuda ug iyang gipakita si Dorcas nga buhi. Ug kini nahibaluan sa tibuok Jopa. Ug daghan ang mituo sa Ginoo ug sulod sa daghang mga adlaw si Pedro nagpabilin sa Jopa uban kang Simon nga tigbuhat ug panit. Sa ato pa nagpadayon ang mga milagro ug ani bisan si Pedro nakabanhaw man sa patay niini nga mga panahona. Sa ato pa baliko nato kini nga bersikulo nga bag-o pa lang nato gibasa. Si Tabita o si Dorcas, duha ang iyang ngalan, di ba? Pero usara siya. Nga usa ka magtutuo sa Jopa nga pinangga kaayo sa mga igsuon. Ang nahitabo kaniya nagsakit ug dayon namatay. Ug tungod nga dito si Pedro sa Lida, nga duol ra sa Jopa kung atong nakita sa mapa, gipaadtuan man sa mga tinun-an para sa pagpasabot nga kung mahimo dili siya maglangan para sa pag-adto didto. Mga igsuon na hibalo kita nga si Pedro gihatagan sa Dios sa gasa sa pag-ayo sa mga masakiton. Apan si Tabita dili masakiton kundili patay naman ani nga panahona. Apan pag-abot ni Pedro pinaagi sa kahibulungang gahom ni Hesus. Iyang gibanhaw si Tabita gikan sa mga patay. Ug nahibaluan kini sa tibuok Jopa ug daghan ang mituo kang Hesus ug daghan ang nangaluwas pinaagi ra sa gibuhat sa Dios nga kahibulungan nga milagro nga nakatuo sila kang Hesus. Mga igsuon sa panahon nga bata pang iglesia atong hinumduman pag-ayo. Nagbuhat ang Dios og daghang gamhanang mga milagro. Pinaagi sa mga apostoles ug pinaagi usab sa ubang mga magtutuo. Kay ang tumong aron makabig ang daghan kaayo nga mga tawo ngadto kang Hesus. Ug dali kaayo mitubo ang iglesia ug sige gakadugangan ang gidaghanon sa mga naluwas. Kung atong hunahunaon, ang pagbanhaw ni Pedro kang Tabita, ang nahitabo, dito na ang iyang kalag sa langit. Apan pinaagi kang Pedro, gipabalik ni Ginoo ang iyang kalag ngadto sa iyang lawas. Ug nabuhi siya pag-usab diri sa kalibutan. Katingalahan, ugamhanan kini nga gibuhat sa Ginoo pinaagi kang Pedro. Nga nakabanhaw siya sa patay. Og pagkahuman niini nga nahitabo, nagpabilin si Pedro sa Jopa sulod sa daghang mga adlaw. Ug dito siya nagabutan sa balay ni Simon nga tigbuhat ug panit. Kung atong tan-awon sa mapa ang lungsod nga Jopa, daplin sa dagat ug layo-layo gikan sa Jerusalem. Ug dito sa amihanan dapit sa Jopa ang syudad nga Cesarea. Mga igsoon timan-an nato kini nga mga dapit ang Jopa ug ang Cesarea kahisgutan nato sila pag-usab karon nga taud-taud. Para sa pagpadayon mubasa na usab kita sa mga buhat kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa 8 kun unsa ang buhaton sa Dios sa kinabuhi ni Pedro para nga makaabot ang kaluwasan ngadto sa mga Hintil. Dito sa Cesarea, may usa ka tawo nga ginganlan og Cornelio. Usa ka kapitan sa kasundaluhan nga gitawag og panon nga Italyano. Siya usa ka tawong relihiyoso uban sa iyang tibuok nga panimalay. Siya mahadlokon sa Dios. Naghatag og daghang hinabang ngadto sa mga tawo ug nagampo kanunay sa Dios. Maoy hisgot sa usa ka hintil nga mao si Cornelio. Ug kini si Cornelio usa man ka kapitan sa mga sundalo ug gani naa siya'y
isa kagatos ka mga ginsakupan ug siya mao ang kapitan. Ug kung atong makita mga igsuon kini si Cornelio maayo nga tawo. Gahinabang gani sa mga pobre ug siguro bisan sa mga Hudiyo mao gihapon ang iyang gabuhaton ug gani gaampo siya kanunay ngadto sa Dios. Diya sa bersikulo 3, usa ni ana kaadlaw sa mga ikatulo nga takna sa hapon, iyang nakita sa dayagay diya sa panan-awon ang usa ka anghel sa Dios nga misulod ug miingon kaniya, Cornelio. Ug siya mitutok kaniya uban sa kahadlok ug miingon, unsa man Ginoo? Ug siya miingon kaniya, ang imong mga pagampo ug mga pagtabang miabot sa itaas, ingon nga handumanan sa atubangan sa Dios. Sa ato pa, ang tanan niya gibuhat ni Cornelio wala man matago sa Ginoo. Bisan ang sulod sa iyang kasing-kasing, nasayod ang Dios nga gapangandoy siya sa kaluwasan ug karon gituman sa Dios kung unsa ang iyang gusto. Ug gani pinaagi sa anghel, gipaabot sa Dios kung unsa ang tuyo sa Dios para kaniya. Diya sa bersikulo 5, ug karon matud pa sa anghel ngadto kang Cornelio, pagsugo og mga tawo ngadto sa Jopa ug paanhia ang usa ka Simon nga ginganlan og Pedro. Siya nag-abot sa balay ni Simon nga tigbuhat og panit, nga ang balay anaa sa daplin sa dagat. Sa nakabiya na ang anghel nga nakisulti kaniya, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka relihiyosong sundalo nga usa sa mga nag-alagad kaniya. Ug sa iya na silang nasuginlan sa tanan, gipaadto niya sila sa Jopa. Susama sa gisulti sa anghel nga nakita niya sa panan-awon, maoy gisulti niya sa iyang mga sulugoon. Ug dayon gipalarga niya sila paingon sa Jopa. Nga didto si Pedro sa balay ni Simon. Sa ato pa mga igsuon gikan sa bersikulo, ang nahitabo naay tawo sa Cesarea nga ginganlan og Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhan nga gitawag og panon nga Italyano. Romano si Cornelio usa ato pa pure gyud nga hintil. Mga igsuon daghan ang sakop ni Cornelio nga mga sundalo kay kapitan man sa mga isa kagatos ka mga sundalo. Busa dako ang iyang ranggo ug gamhanan nga tawo kung atong makita og masusi. Apan wala ipasigarbo ni Cornelio ang iyang taas nga ranggo. Mapaubsanon hinuon siya ug mahadlukon sa Dios ug naghatag og daghang mga hinabang sa mga tawo. Apil ang mga kabus nga mga Hudiyo, mo'y gabuhaton ni Cornelio, ug si Cornelio nagampo kanunay sa Dios, nga sa ato pa, gapangita sa Dios ug iyang gasangpiton. Gapangita siya sa kaluwasan, sa kinabuhing walay katapusan, nga siguro nabalitaan niya ang susama sa naangkon sa uban niya mga Hudiyo nga nagtuo kang Hesus. Apan wala ni Cornelio nahimbawi ang paagi sa kaluwasan kung unsaon nga makarelasyon sa Dios, makasuod sa Dios, mo'y iyang kahimtang. Busa, kanunay gaampuay sa Dios. Gapangita pa siya sa Dios o gusto niya nga masuod ang Dios. Mga igsuon, ingon ni Hesus sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan, kung naay mangayo kaniya, hatagan siya. O kung naay mangita, makakaplag siya. O kung naay manuktok, ablihan siya. O kini si Cornelio, gapangayo, gapangita, o gapanuktok. Busa, tubagon gayud ni Hesus kay iya manggisaad. Nga ang gapangita makakaplag, ang gapanuktok iyang pag-ablihan, o ang bagapangayo iyang paghahatagan. Ug usa ni ana kaadlaw samtang nagampo si Cornelio, naay gipakita sa Dios kaniya nga panan-awon, nga anghel nga misulod ug nakigsulti kaniya diya sa takna sa alas 3 sa hapon. Ug nahadlok pag-ayo si Cornelio sa anghel, apan giingnan sa anghel nga ang iyang pag-ampog ang pagtabang miabot sa itaas, ingon nga handumanan sa atubangan sa Dios. Ug giingnan pa sa anghel si Cornelio nga iyang paadtuan si Simon Pedro
nga dito sa Jupa, kay naay mga pulo nga isulti ni Pedro kaniya nga pinaagi niini maluwas siya ug ang tibuok niyang panimalay. Ug diretso mituo si Cornelio ug nagsugo og tulo ka buok nga lalaki nga iyang mga sakop sa pag-adto kang Pedro dito sa Jupa. Mga igsoon, usbon sa nato pagbasa ang gibilin ni Jesus nga trabaho alang sa mga magtutuo nga kung atong makita kini nga bersikulo mao ang pinaka-importante nga bahin sa mga buhat kay mao ang dakong sugo ni Jesus ngadto sa mga apostolis ug bisan kinsa nga mga magtutuo. Diya sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan makadawat kamo og gahom sa diha nga mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi una sa Jerusalem ug sa tibuok Judea nga mao ang ikaduha ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Mao ang dakong sugo ni Jesus ngadto sa mga apostolis ug dinhi sa mga buhat mao kini nga sugo nga ilang pagatumanon ug maabot dayon ang tibuok nga kalibutan. Sa ato pa ang gibilin ni Jesus nga trabaho alang sa mga magtutuo. Una, magsaksi sila mahitungod kang Jesus sa mga Hudiyo sa Jerusalem ug sa tibuok Judea. Sunod, magsaksi sila mahitungod kang Jesus ngadto sa mga mistiso nga Hudiyo, hintil sa Samaria nga sa ato pa ngadto sa mga Samarianhon ug natuman na kini. Dayon magsaksi sila mahitungod kang Jesus ngadto sa tibuok kahintilan hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Ug karon mao kini ang gabuhaton niya sa kinabuhi ni Pedro nga didto nagpakita ang anghel didto kang Cornelio para sa pagpaadto kang Pedro nga didto sa Jupa. Ug gikan sa pagbalik ni Hesus ngadto sa langit, hangtod ni ining panan-aw ni Cornelio, nakabarog naman ang iglesia sa Jerusalem ug sa Judea. Ug gatubuay, midaghan na gani pag-ayo ang mga Hudiyo nga mga magtutuo. Ug nakabarog usab ang iglesia sa Samaria. Ug daghan gihapon ang mituo nga mga Samarianhon o mga mistiso nga Hudiyo hintil. Apan hangtod ni ining panan-aw ni Cornelio, usa pa ka hintil ang nakaapil sa iglesia nga mao ang Ethiopianhon nga yunuko nga giwalihan ni Pilipi dito sa dalan nga padulong sa Gaza. Busa aron makaagas na ang kaluwasan paingon sa mga kahintilan ug maabli na ang kaluwasan para kanila, gihatag sa Dios kining panan-awon kang Cornelio. Ug gikan kang Cornelio musugod na pagkaylap ang kaluwasan ngadto sa tanang kanasuran. Ug ang tanang mga nasod hanggaton sa pagbalik ngadto sa Dios. Mga igsoon, nakaabot na ang panahon nga tumano na ang katapusang ang sa dakong sugo ni Hesus nga mao ang pagpangabig sa mga hintil ngadto kaniya. Gusto na ipadagayday sa Dios ang kaluwasan ngadto sa mga hintil. Ug karon gakatuman na. Ug si Cornelio nga pure gid nga hintil, mao gani ang nagpaadto kang Pedro. Sa ato pa, dili siya ang giadtuan, kung dili siya ang nagpaadto kang Pedro. Apan naay dako nga problema nga makababag kang Pedro sa pag-uban sa mga gisugo ni Cornelio. Unsa ka kini nga mga bahin? Una, gaisipon sa mga Hudiyo ang mga hintil nga hugaw. Kung atong mabalikan, paghisgot ang mga episode sa Hiwansyo nga series, para sa mga Hudiyo, hugaw man ang mga hintil. Dili gani nila duulan, ug dili sila musaka sa ilang mga balay, ug dili usab sila mukaon sa ilang mga pagkaon. Dili man sila sa pag-abi-abi, gidili kini, hugot nga gidili sa mga Hudiyo, nga patakaran, nga dili pagpakigsandurot sa mga hintil. Ang tanan mahitungod sa mga hintil, hugaw alang sa mga Hudiyo. O gidili para sa mga Hudiyo ang pagduol sa mga hintil, sumala sa balaod ni Moises.
Mao ang kahimtang nga kung atong masusi pag-ayo, gipaatuan na siya ni Cornelio apan aduna pay dako nga makababag o dako nga hinungdan nga posible nga dili moadto si Pedro. Ug dugang pa, may tungod sa mga kalanunon, nahibalo kita gikan sa pulong sa Ginoo nga ang gikaon nilang Adan, mga utan ra ug mga tanom. Unya pagkahuman sa lunop, gisultihan sa Dios silang nuwi nga ang tanang butang nga naglihok ug buhi mahimong pagkaon alang kanila. Sa ato pa apil ang baboy ug ulang basta tanan nga mga pagkaon, tanang mga mananap gihatag man sa ilang nuwi nga mahimo nilang kanon. Ug human sa daghang panahon, gitawag sa Dios si Abraham ug gihatagan niyag anak nga si Isaac. Ug sa nidaghan na ang kaliwat ni Abraham nga mao ang mga Israelita, gilain sila sa Dios gikan sa ubang mga nasod ug iya silang gihimong espesyal nga katawhan alang sa iyang kaugalingon. Kay pinaagi kanila ipaani sa Dios ang manluluwas sa kalibutan. O gidili sa mga Hudiyo ang pagduol sa mga Hintil sumala sa balaod aron dili sila matakdan sa mga Diyos-Diyos sa mga Hintil ug aron nga magpabilin sila nga usa ka putli nga katawhan ug espesyal nga katawhan alang sa Dios. Mao ang kahimtang. Bisan ang gibawal sa mga Israelita nga mga pagkaon sumala sa mabasa sa Levitico kapitulo 11, gihatag kanila aron dili sila muduol sa mga Hintil para dili sila matakdan sa ilang mga Diyos-Diyos. Mao'y tumong sa Dios nganong gibuhat kini nga atong mabasa sa Levitico kapitulo 11. Kay para nga mahimo sila nga linain gikan sa daghan nga mga katawhan ug daghan nga mga nasod ug espesyal sila kay pinaagi kanila mutungha ang gisaad nga manluluwas. Apan wala balaudi sa Dios ang mga Hintil. May tungod sa ilang makaon ug nagkaon sila sa bisan unsa nga sama nilang nuwi. Busa ang mga Hudiyo dili gayud makigsalo sa mga Hintil. Maoy kahimtang nga kung atong makita dako nga paril nga nakababag diya sa ilang taliwala nga dili mahimo nga makag-usa ang Hintil ug ang Hudiyo. Karon nga gusto sa Dios nga atuan ni Pedro si Cornelio, unsa kaha ang buhaton aron mosugot si Pedro pag-uban sa mga gisugo ni Cornelio nga padulong na diya na sa dalan ug moabot na dito sa Jupa nga dito si Pedro. Basahon nato ang mga buhat kapitulo 10 bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 23 kung unsa ang buhaton sa Dios para matuman kini nga katapusan nga ang nga sugo sa Dios nga ang kaluwasan makaadto sa mga kahintilan. Sa pagkasunod adlaw, sa naglakaw pa sila og nagkaduol na sa lungsod, si Pedro usab misaka sa atop sa balay sa udtong tutok aron magampo. Sa ato pa sa pagkaudtong tutok makapamasin ta nga mga alas 12, si Pedro misaka sa atop sa balay nga diha siya nag-standby. O gani, ang mga balay sa mga Hudiyo lahi man kaysa atong mga balay. Ang ilang mga balay adunay mga tiris, pakasusamag tiris nga murag kung gusto sila nga adunay banding nga pamilya, dito ra sila ug maoy kahimtang sa kadaghanan gid. Halos tanan nga mga balay sa mga Hudiyo patag man ang ilang atop. Ug dito si Pedro misaka ug nagampo. Bersikulo 10. Unya siya gigutom ug nangandoy nga mukaon. Apan samtang nag-andam pa sila niini, gipanglimutan siya ug nakakita og panan-aon. Ug iyang nakita ang langit nga nabukas ug gipaubos ang usa ka sudlanan nga sama sa usa ka dakong habol nga gitunton pinaagi sa upat ka kanto niini paingon sa yuta. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tag-upat og tiil, ug mga nagkamang sa yuta, ug mga langgam sa kalangitan. Ug dihay usa ka tingog nga miingon kaniya, "Tindog, Pedro,
Pag ihaw ug unya kan-a matud pa sa usa ka tingog nga iyang nadungog nga kamulo diya sa iyang atubangan ang pakasusama sa dakong habol ug diha ang mga mananap nga kung atong masusi ang mga mahugaw o gidili nga makaon para sa mga Hudyo. Diya sa bersikulo 14, apan si Pedro miingon, dili gayud ako, Ginoo, kay wala pa gayud ako'y nakaon nga dili putli o hugaw. Matud pa niya, ug naklaro ni Pedro nga ang Ginoo mo'y nagbuhat sa ingon. Ug kamulo pa siya gahuna-huna kung unsa ang tumong niini kay wala siya makasabot. Maulang kini ang iyang nakita ug naay tingog nga miingon pag-ihaw ug kaon. Ug ang tingog na dungog niya sa ikaduhang higayon nga nag-ingon, unsay gihinluan na sa Dios, ayaw nganli ug dili putli. Ug kini nahitabo sa tulo ka higayon ug sa kalit gibira ang sudlanan ngadto sa langit. Sa ato pa makatulo sultihi si Pedro sa tingog nga nag-ingon, ihaw ug kan-a. Ihaw ug kan-a ug dayon nag-ingon pagid ang tingog nga kun unsa ang gihinluan na sa Dios ayaw nganli ug dili putli ug kalit nahanaw kining dakong habol ug sulod ang daghang mga mananap nga hugaw. Diya sa bersikulo 17, samtang si Pedro nalibog pa kung unsay kaulugan ni adtong panan-awon nga iyang nakita, ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio nagtindog diya sa ganghaan human nila masusi kundiin ang balay ni Simon. Sa ato pa nakaabot na ang gisugo ni Cornelio dito sa balay nga diin nag-abutan si Pedro. Ug naa na karon sa ganghaan, bersikulo 18. Ug sila nanawag aron sa pagpangutana kung nag-abot ba dito si Simon nga ginganlan og Pedro. Ug samtang si Pedro naghuna-huna may tungod sa panan-awon nga nakita niya, ang espiritu miingon kaniya, tan-awa, anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Tindog, kanaog ug uban kanila sa walay pagduha-duha, kay ako nagpaanhi kanila. Ug si Pedro mikanaog ngadto sa mga tawo ug miingon kanila, ako mao ang inyong gipangita. Unsa bay hinungdan sa inyong pag-anhi? Matud pa ni Pedro. Ug sila miingon si Cornelio nga kapitan nga usa ka tawo nga matarong ug mahadlokon sa Dios ug namatud-an nga maayo sa tibuok nasod sa mga Hudyo. Gimanduan sa balaang anghel sa pagpakuha kanimo aron moadto sa iyang balay ug siya mamati sa imong isulti kaniya. Mausa gipadayon niya sila isip iyang mga bisita. Sa pagkaugma, siya mibangon ug migikan uban kanila. Ug pipila sa kaigsuonan nga taga-Jopa, mikuyog kaniya. Sa ato pa mga igsuon, makita nato ang gibuhat sa Dios, di ba? Iya man ang kaluwasan ug iya ang mga pagplano. Ug dayon siya pud ang mutuman. Ug karon nakasabot si Pedro nga gusto na ipaabot sa Dios ang kaluwasan ngadto sa mga hintil. Ug gani hinay-hinay gipaklaro niya nga ang tanan nga giisip nga mga hugaw karon gihinluan na sa Dios. Mga igsuon, giingnan nandaan ni Hesus ang iyang mga apostoles nga hinlo na ang tanang mga kalanunon apan wala nila kini isulod sa ilang mga kasing-kasing. Kung atong mahinumduman diya sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 hangtod sa 21, giesplikar man pag-ayo ni Hesus sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan at tubangan sa iyang mga tinudluan nga ang tanang mga pagkaon hinlo na mahimo ng kanon kay dili mo ipakapahugaw sa tao ang musulod sa iyang baba kundili ang mugawas. Og wala pa usab makasulod sa kasing-kasing ni Pedro nga hinlo na ang tanang katawhan apil ang mga hintil. Lisod para kanila ang pagdawat ni ini. Pero nasayra nila nga gi-eksplikar na kini ni Hesus sa panahon nga buhi pa.
Busa aron maandam ang kasing-kasing ni Pedro sa pagdawat sa mga gisugo ni Cornelio, kay mga hintil sila, naay gipakita kaniya sa Dios nga panan-awon. Ug ang iyang nakita, naabri ang langit, ug naay gipaubos nga sama sa usa ka dakong habol nga gitunton pinaagi sa upat ka kanto niini. Paingon sa yuta, ug ang sulod niini tanang mata nga hugaw nga mga mananap nga naa gani sa iyang atubangan karon, nga diha sa mga alas 12 ang takna, nga kamulo gani siya gagutumon, naa sa iyang atubangan kini nga mga mananap nga gisulod diha sa dakong habol, ug giingnan si Pedro sa Dios nga mag-iyaw siya og mukaon ni ining mga mananap. Makatulog gani kini, madungog ni Pedro. Apan gisupak ni Pedro ang Dios ug miingon nga dili gayud siya, kay wala pa gayud siya nakaon, nga dili putli o hugaw. Mao'y tubag niya ngadto sa Dios. Apan gitubag siya sa Dios nga ang gihinluan na sa Dios ayaw nganli ug dili putli. Ug samtang nalibog pa si Pedro kung unsay kahulugan sa panan-awon, miabot ang mga hintil nga gisugo ni Cornelio kadtong mga dili tunuli, nga gakaon og mga hugaw nga gidili gani ang pag-uban kanila, ug diha-diha nakasabot si Pedro sa buot itudlo sa Dios kaniya. Busa mikanaog ug gidawat niya sila ug gipasaka sa balay ni Simon ug giabi-abi niya sila. Kung atong makita mga igsuon, nagtuo si Pedro sa kung unsa ang gisulti sa Dios. Bawal gani ang pag-abi-abi sa mga hintil, pero karon gidawat niya sila kining gisugo ni Cornelio dito sa balay ni Simon. Sa sunod nga episode mga igsoon, mahimbaw-an nato kung unsay sunod nga nahitabo. Kung muuban ba si Pedro ngadto sa balay ni Cornelio, kay karon yakasabot na niya nga ang kaluwasan apil di ay ang mga hintil sa daang plano sa Dios nga makaangkon pod ug susama sa ilang naangkon. Mga igsoon, agi og pagsira niini nga atong tema karon, aduna kitay homework ug unta sa matag usa ka pamilya. Mabasa ninyo kini. Kung wala pa gid kamo makasulay, sulay gid ninyo ang pagbasa uban sa inyong mga anak ug sa imong asawa. Basaha sa paagi nga sinimana. Ug makita ninyo sa screen ang may tungod sa atong homework niini nga semana. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 7, mga buhat kapitulo 9, mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8 sa may tungod sa dakong sugo. Dayon sa mga buhat kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 23 ang mahitabo sa pag-adto na ni Pedro sa kang Cornelio. Ug dayon diya sa Levitico kapitulo 11 ang may tungod sa mga gidili nga pagkaon sa mga Hudiyo. Ug mga igsuon, masayra ninyo pinaagi niini ug masabot ninyo kung unsa ang tumong sa Dios nganong gidili niya kini ug gibawal ngadto sa mga Hudiyo. Ug karon abri na nga ang hintil ug ang mga Hudiyo daang plano sa Dios nga mausa sila. Ug kining nakababag nga dakong paril nga mao ang mga gidili nga mga pagkaon, mahimo nga mawala pinaagi kang Hesus nga mao ang bugtong dalan ug pirtahan ug kamatuoran nga mao'y nagantos diya sa krus. Mga igsoon, salamat.